galit mo. Uy, Tanaw sa bagay. Kitang ma'am. panalangin sa kay Ipakita sa- naman na. sige, ma'am. Hahaha. Ma'am. kumbati daw Dalangin ilaw. makulaw. Sa mga pare, tanong pare una ulit mo para sa talibon. Dalan sa talibon mga pare. Mix lang ang tao dugwa. Dito pi. Hindi sana namon dito pi. Para ulit. Mga par. Grabe baod mga par.